park na rin ba? Park na rin. Ha? Vlog ko. Ako dami. Hoy, kalimpyo sa tong sakyanan. Wag kang gala eh. Dili naman naman ko nya. Balik ko kay bangon mo kay. Dog kay ka ba? Magpang nako. Ito sa James Boy kay basig mo. James Boy. James eh, patay lahi nga James Blanco man ang palit. Tanga. Batislaon mo dahil niya ni. Ay, uta, dugayan. Asa man kalapit? Eh. Mo usabay ka sa mga dili. Magmotor ka? Atayan ang signal ni Madra. Hello, Captain Roger. Roger. Usa ba na? Abi na ko diesel ko. Uso pa dai nang kanang one bay. Usa okay bay. Usa sa? Motor ako. Magmotor ang lay ka? Ha? Ano ba yun? Wala. Asa ni mga bataan ni? Nangaon na baka ni sila? Nangaon na mo? Wala pang ito. Dito tayo nito na patay ma. Usat ka ng paglalago. Si James, love you. Love you, bye-bye. Mga pare, what's up? Kumusta? Kami na po gini, ako na po gini, ang last nga trio atong last na tong nga vlog murag bago-bago or man nito no. Ato man tong niagi ra man kay bago ra kay to. So karon padulong na pud mi karon no sa lugar kung asa mi natao no kay naami seminar no. Ay seminar na ami meeting no, first meeting daw kunuhay ni sa mo ang mahitabo nga alumni next year no, karon ang first meeting no. Sama sa giingon ako atong last vlog no kanang naami na meetingan. Isa ni sa mga katong mga nasabutan nga mag-meeting kunuhay daw karong adlaw no. Domingo karon no, sabay mi karon sa kuang driver siyempre. Driver puta. Sa akong grupuan di og driver pa ikaw pagit ka ayos. sabay mi sa akong driver no og ang ihang sakyanan og ihang bodyguard sa likod no, si Iron. So karon padulong mi karon sa Catalonia Grande na sad no sa STB pero usa mi mosulod dito kay mohapit sa mi sa ilahan ni Miss Fatima kay maniud to sa mi. So nanata diri no sa Ebisu restaurant, Ebisu. Kaso taman-tani namatay yung parkingan na ni. Kana. So shout out day ko sa ako ang amigo di ay no, Fatima, nanapod mi sa inyong restaurant no. Di ko kabalo mo kanang mo unsa ni mo endorse og kanang mga negosyo sa akong mga amigo sama ni mag-practice ta. So nanami diri no, maniud to sa mi. Kinsa man ning sigig text ako abi at sa ni i-check be kay basig important pisti wala di ay miss call di ay ni Del Kausing ni. So manaog na ta niya na obrihan ko na ang sakyanan ang portahan di ay. Dali na mo kulat ko na mga kauban nga patindugaya mga bot mga Pilipino kaay baka dugay bitaw kay mga bot. Labo pa tos Pilipino siya. Kanang Dalagang Pilipino to. Mga tumirog SDB pag kompleto na mi tanan diri. So wala kay ko nang ga-expect nga daghan kayo mo attend sa kanang meeting karon no kay kabalo ko na mga bataan ni murag busy na sila mga life. Kami busy pod mi pero kanang amo lang ning gitagaan og kanang time ning adlaw. Siyempre, kuya pod mi. A few moments later. Abot lagi isang kakulukoy. Oy, tuwa na. Bago lang yung tapos. May katapok-tapok meron. Abot na isang kakulukoy. Asa naman taon sila dugaya bato nila asa naman sila unsay mon level unsay bagong update sa tuwang grupo din. Uy. Unsa naman kasi wag pagumulya. Kumay. Dito sa balik sa balay ko. Baka isa ka. Hindi ko alam yung nagunta na nag-reunion. Ay, sino nag-drive? Ako. Yo, kamay bro.
Akong batchmate sa naman eh. Oy, kumusta naman ka? Ang napangan naman tao ka, oy. Matahan niya. Team ka low. Ajuin. Sil mata. Silat. Kailan mo? Ha? Kailan mo? Ano ka na tayo? Hindi ko. Namatahan na lang kasi agkas ako. Apa sih mga? Maglihan niya mga. Ikaw na ka? Nakabantay ko sa motor ni James. Likod dyan. Yun! Okay, wala kastas na may nangati. Dili na pug ko. Balhin tag sakinan kay dagang sakinan, balhin. Woo! Ang ganda! Ang bango! Finally! Nanagin mi dre. Katagal na sunod. Tawag tayo. Boy, nakapatukod na gid sila og bagong kuan kiosko. James, mo na bagong kiosko? Puli atong dako. Oy, puli. Kana, lingaw. Tindugon sa namo ning ring kay nakatumba man gud. Tindugon sa namo. So wala sa kaon na mo sa una no kanang tumba man ning mga ring gamiton maning kuan ning court. So ginatumba ng ring sa kilid kay para please so karon tindog na po namo no. So mura makamis ba? Makamis itindog ba? Puta! Dula ka? Why? Why are you not playing? Pildi man mong kanan kung modula ko. Kuyawa gameplay. Hoy! Kuyawa gameplay oy. So before mag-start ang kanang gitong ginaingon nila nga meeting no, so
magdula sa. So mo ni no. So actually mo ni mo ang dating trabaho sa una no after magmanual magdula mi after sa manual pero 1 hour lang to. So these guys surely are having fun. Ako wala lang ko ni dula kay wala ko nagdalag mga gamit pang dula na because ang purpose na ko nga nako sa i-vlog lang na ako ni nga event. Many unbearable hours later. So mga marig pa rin no, nahuman na ang ilang dula no. Sugod na mi sa katong amuang meeting. Wala kami sa mga kaubang kay nag-ilis pa sila sa ilahang mga sanina kaya naman mi misa karon tapos mag-meeting sa mi kadali and then let's do this. Panalangin niya ang tagos sa kanamo sa kining meeting among paghimuon para sa maabot nga alumni sa sunod tuig. Nagdagyan ang unang-una ang kasing-kasing o kami mamahimong aktibo sa kining sigayon. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Blessed Father Justin, Pray for us. our Lady of Divine Vocation. Pray for us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. "72 hours later." So finally no, nahuman na dyan ang meeting. Perting dugayan na human kay mga suggestions ang ako mga kauban no sa kung unsay buhaton sa ining meeting. So napa may follow up meeting by January next year no para maklaro ang tanan no pero medyo bugat siya nga kuno mura daghang kay siya buhaton no. I would say medyo dili siya basta-basta kanang kuan. Ay so karon we are going to have a mass no diri sa Karinga Chapel tapos manguli nami. Ay mag-dinner pa day. After sa mong dinner manguli nami. Bugas, 190 So no, nakuman na gyud mi no, pasi nami kay gabi na. Mupasi mi sa mga tagsa-tagsa ka mga panimalay no. Kumigo, akong driver muli og mawag, ang iyahang bodyguard muli og tagom, ako muli og Sundown City. Tapos naay bagong sampa sa amo ang trip no. Si kay Jeremy muli siya og asay ka muli ya? Sa Boulevard City. Sa Boulevard City. Boulevard. Oh. Ha? Pasi nami.